Hoy! Andres. Sarto nga ba, day? Apay nagalala niyo ito, Yeraw? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Boy, Claire. Akong katao-tao na eh. Labay. Ang yaratan. Una. Tatak may makatira-tira. Sige, boy. Tirahan tan. Sige, boy. Sakti ko, agis pay. Kita mo yung tatao. Alam mo, yung katao-tao. Payagan. Bay maraming. Natako ko ni Bakat ta. Ay, hindi ka tikastuhin na ya. Napala ko itudo na. Pero Ramita, angkat boy na. Namilang ko tayo na eh. Payagkan pa to yan. Bilis ang... Go. Boy. Ano may kat? Tama. Inagirot. Anak na. Boy, madi may kat. Nairot ka. Pinarangid mo. Talo, nagritik ka to. Nagirot. Kalak ako rod. Ini nayadik lang kurutin. Kuy. At tani, tatak. Boy, mati talaga may kat. Ito nga kami ito. Mas dila tagi kat. Tanay.
Itam. Ukis sa bambu. May kaumagamin sublim pa lang. Ang nyatataw. Madung may katinay. May manag. Nato. Ang sublim to pa ang gamin. Inaroon tatay. Sta. Oh, diba? Tila ka. Tang. Boy, umalasikan. Tala umawag di banger. Sana makabalasog ng karang mata ni. Ibabataan. Nagtakit-takit taling mo. Asam. Tingnan tayo rin eh. Managda. Ay. Apis na marunong ka. Sinugol. Tigyan mo tatanay. Ewan niya. Kalimot. Alasig ka. Alsubiyak. Tama. Delikadong bata. Nagkarangas ka. Talo na rin. Nagmutaling ka mo din. Tapos mo ka. So, di mo ako di bangir. Pati, kata mo ulit ha. Kita nagmutaling. Hindi, yung pisang. Nyaga. Talang. Katong mga buhos to eh. Ay ko! Kisa nga buhos man, nagadong mga kagatam, mati pa itlog ko may. Anyakol ka may. Pumalaw si ka na apartakam na eh. Pagdapi makakita ka niya taping. Agulat amot, kinabanuga ka. Panu-panu. Tagtakaw ito panu-panu. Apartakam mo. Nabayad. Agulat ka raw. Nabayad ka bumalasi mo. Oh. Oh. Awat mo. Nagmutangling ka niya. Awatan mo. Yan eh. Huwag ka na. Kaya mo. Hoy. Ikaw. Hindi makaumay. Hoy! Andres. Sarto nga ba, day? Apay nag-alala niyo ito, Yeraw? Nakita-mit ka na eh, Dalan Andres. Sayang mo eh. Pero kilo mo lang nun Tagkakorta kami pa eh. Ano, Andres? Madi mo mga isang sangot ang iwa mo. Makababadrip ta katawam. Kasta agpaliw kayo. Madi kayo taktakaw. Martaragi ka, Andres. Apay, ninarami ko kanya, mamadadayo ka kanya. Naman, Andres. Ngayon, gwapo ka talaga ya. Kasta namayat nga rami joatan. Madiyol ulitin nagtaktakawan, kadag trip ti tattaon. Ni naglakalag ko kwarta. Makapilot ka lang ka sa yero, dati kwarta yun, di ba? Juan Andres, nagtaklag baliwan mo ni Bing Crudon. Naman, Andres. Ang baloy kami. Ang moment ni nagnegosyon. Sige raw, kailangan ko atan, tagkakwarta kayo. Sige Andres, mamila ko atin na ito makagatang kami pikapi sa asukar. Sige raw. Tiba-tiba kayong mata na, natagsan mga atan. Sige muna kami. Sige. Nay,
Yung bagayo magbalbaliw kayo. Pertang boy. Si Andres, mati ka madanagan. Aray, Sige ka, Raud. boy. Agor ka lang, babe. Opo, ha? Dalang alaal. Ako na, Andres. Sawa ka. Ate May, bakal. Dagdag kilo pa yata. Ano? Para ba muna? Pertang.